Nagkulba-kulba lagi mi diri guys. Kulwaan ko da. Free namang isda. Piskot nila. Hello guys, it's me Vinsoy. So for today's video guys, andito na naman kami sa Buspang Lake. Oh, ito po. Ayan. Ang ganda. Ayan. Ito kasama ko si Ate Suna. Oh, salamat sa pagdala dire. Hi. Salamat sa imong pag-live. Subscribe niya. Welcome to my vlog. Welcome to my vlog. So, i-upload ko sa YouTube. Talaga silang kuan guys. Click. Ayan. Punta pa tayo dito. Mag-picture muna tayo dito. Oh. Welcome to Buspang Lake. So, yung entrance po dito ay 30 pesos. Iwan ko lang ano pang mga charges nila dito. So, punta tayo dito. So, maganda pipicturean dito. Ipakita mo doon. Ayan. So, ang ganda. Maganda dito guys pag gabi kasi may lights. So, ayan. Ganda oh. Dito. Nindot juga kayo diri guys. Salamat. Worth 8 and 9. So, nindot kayo. Diri nga side kay kuan ni grill and bar diri. Bar and grill. So, napo diri. So now, Nindot ta diri kay so. La grabe nindot ta gid diri. Salamat kay pagdana mo diri te kay. Salamat kay wala pa gid mi kauli. Naka-ari na diri. So guys, o kinsa tong gusto mo nga ri unsa gani ningan diri gani? Oh, Buspang Lake. Oh, bago Asturias, Cebu. Unya na sila floating cottage dito ta. Floating cottage napod sila ibangka kanang murag rent kuan. Kining 30 pesos siguro, I think. So nasa day sila kayak diri kanang yelo. Pila ang kuan niti 50? 50 per head gini. Ya usaray magsakay na. Duha ka. Aw. guys, mandugay jud ta guys, kay wala pa ang kapitan sa barko. So nailain din sila Sa kuan maoday diri. na among kuyo, sa maoday na among kuyo guys. Barkada ni Madam. Ang tourist guide na mo si kuan. Tourist guard na. Salamat kay wala pa gid mi kauli kay gidami dire. Sa mga mama. Mama. Miss Baki okay green karon pa ko kitaan ni oh. Sama to sila orasa ko to. Daghan kay isda diri oh. So manakay ta mig kayak pero kuan man usa ra man kabuk ilang kayak diri tulo ra man kabuk mo sakay ani pwede. Nya daghan man kay mi man balik lang mis agi. Dirang kukak oh. Ay kukak, wala biskot tilot. So mo nilang kayak guys oh. Ang masud-an ni atulo. Ugagmay mo. So upat pwede upat. 50 per head. Grabe kayo. Daghan kay kuan diri. Daghan kay isda. Grabe kay isda guys oh. Sus. Pwede ra ka magkuan diri managga guys. Pwede ra mo managga diri. Siglayan mo, paabot mo. Dito suka dito hangto diri tuyo ka diri magsakay ka og yak. Kuya o sila lang magsakay. Oh, ini balik kamu na sad. Kita tulo. Porque mo kang bugsay. Oh. Pwede rin mag-trick siya mo bugsay. Pero kana. Ako'y mag-video. Yan oh. Ganda oh, ang ganda talaga. Kayak. Abi na kukunsay kayak kaning ninani ba? Magkayak sa dagat, manakay. Kaligre. Manggahe mong bugan di ba lingkod.
Duha, duha. Ana, Ah. dili. May pang nag-practice ka ganina dito sa mua. Natatoy sa kayan. Dagan ka isda, tilapia. Dagan kay isda na. Pwede ra. Sorry ganito, kuya. Sige. Isda oh. Kaya mahal may isda kuya. Sakay sa kuan, yakap. Ang sa tuya, kayak, yakap. Yakap. Oh, ganun lang. Nindutag guys, grabe. Iguman kami na sa igumanan na kami sa sakay. Guys, welcome back. So nakasakay na gid mi abi na mugdi mi makasakay aning yati. Medyo kulba bagi magmurag matikwang ba pero di gini siya matikwang. Oh, dara. Welcome to Butuang Lake. Oh, Bago Asturias, Cebu. so Trex. Hey guys. Dara mong tigbugsay, kuya. Ano paglangas ri ka? Biskot bean ni. Kulwaan ko da. Ay, taganag isda lagi guys. Tilapia. Murag makabalik gid mi ari puhon gid. Puhon balik. Pohon, o Oh. kita garabos trick siya. Oh, onya. Magdamig kuan taga. Magdamig taga kay pwede ra man managa dire, pre ra mang isda. Biskot niya. La. Biskot. Matuwad. Pero di gini matuwad gid pag ani ra sayo gini siya. Oh. Di ba Trex? Ari ta perkita kayo. Dara guys. Sakay migyati. Yati. Kawa. May samong kuan. Laag. Ang laag. So nya, kuan na ba hapit na ba ko kuano? Inigabo idunggo na ako dito, mag-end lang ko sa akong vlog kay kuan naman. Lobat na lobat. Oh, lobat na para maka-picture pa mi. Oh, dara, daghanag isda lagi diri, grabe. Tilapia. Tilapia. Tilapia og siya. So kung kinsa toy gusto mo nga ri kay kuan lang mo. Ari lang mo diri og ganahan mo, perti man nilayo Asturias. Pwede na sa mo na wag mo. Pero dool gyapon na siya kay magsakay man mo ug maglakaw mo perti gilayo Correct. Anya ang kuan ani ang pila gani ang bayad ani nga sakay ka ni 50 per head. So Napoy napay lay- ni siya Tomoy. Oh, dako kini nga lake diri. Tomoy. Dako kini lake adto pa mi dito Balikon di ka. Murag usa gini kabungkod nga gilirungan sa kuan. Nabangga ta. Nabangga. Ah, nabangga ta Oh, Lalay glungas. Oh. What a adventure. Ito palang uyak. Biskot yan eh. So guys, Lam na gid ni. nagkulba-kulba na ginamong kigol diri ba kay. Diri guys, ikuan pag ini i-develop pag ini diri maayo. Panindutan pag ini diri. Kay baguhay ra man ni sila nagkuan diri. Yan na po'y live band diri, live band every Saturday. Day night. Nindot kay yati oh, sakyan yati. Didi ni ka yaka kaya. Kaya So guys, so og kinsa pa to magsigtan aw ning video ha no. Salamat kay niya, i-subscribe na po kang YouTube channel. Lain man kayo sige magtan-aw dahil hindi mo subscribe unfair kayo. Joke. Nindot kay dire. Tubod gini siya, dili gini siya sapa. Lake gini siya. Hapit na may makuan dunggo, hapit na may abot kuan. Ha? wala yun eh no, taas gid Oo. ay isa. Ayo ay. Oh. Amay dagan Hindi. Medyo kulba gini magsakay kag ninani oh. Oh, mao ba? Ay ano Ninduta guys, grabe. Dako jud king lake dire ba? Murag duha ka bungtod ang gituyukan aning lake. Wala nice lagi. Una, nindot king cottage dire. Kuya lang gid. Nya sa diri sa side na mo, kasada na diha. Yan na po kay balay diha. Kasada.
Nagkurog mo sa nagkulba-kulba lagi mi diri guys, gabi This kay is my mura. first time adventure nga dala kolba gyud. As in. Bisag bisag kasakay ra mi diri, kulbaan gyapon mi kay murag mamusmos na mong gisakyan diri. My Na God. dito kay naidaghan dito sa kanan dito ah. Uy gamit. Ay, Tumpok mo diri kaniya eh. ano man. Tumpok ko sa sagbutan. Tawa mo liko. Ano ba po kung saan sakay eh? Nilikot ako ya. Ano palikoon juga diri dapita oy. Unsa din? Nay cottage. Nay cottage. Yes, guys. Ah, So guys, inigbalik. Ray. Ila masango imong tiil. Kon. Bugat. So sa gusto lang mo ari diri no, ari lang mo diri. Pag katol-tol ba mo diri. Tulog basan ka nang yuta na. Pero nindot sige mag nani, yakap diri, magsaka yakap ba mga 2 or 3 mo. hindi any bes. Oy, tanawa din. Ha? Mabaw naman. Oo, ni mabaw na dito, laom to dito. Mabaw ni pero umbot lang lapok ba kani ubas. Pwede ra. Ikaw ambak ta dira be. So hello guys, don't forget to subscribe my YouTube channel. Oo, matugkad ra man lagi di ani. Dili oy. Lala. Laog sa ta. Hi guys, andito na kami, dunggo na kami sa among kwan. Hi. Dunggo na kami sa among giarian. Hello. So mao din ni ang main source sa water diri no. Kanang tubod. Mao ni na, tungo na kana diha. Diri nagikan tanan. Ang iyang kasakit, ang sakit. Kanang iko na ba Oh, dito. Diri grabe. Grabe na ikon di. Tubod. So guys, grabe. Dili nami musakay balik ato kay makulbaan nami. Ari lami agi diri unya iniguli. Shortcut mi tuyok mi dito, tuyok mi dito. Dito. Luyo na, luyo. Oh, nami musakay kay makulbaan mi. Pero challenge kayo. Challenge kayo. Pero ang limit man gud na gid niya nga kuan sakay dapat kuan tulo ra gid siya tulo. Yan exist mes tulo. Sige, bye. So guys, hanggang dito na lang tayo guys. Grabe. Grabe kakulba. See guys, bye bye.